I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Kaghimo na tambuan sa atong mga punuan nga nasayo na dahil sa landaan ini. Yes, bro. May mahimo ta kung hiusahon ta ang atong pundok batok nila. Batok nining pundok sa lighters of the world. Ayaw pagkilak, Jess. Have faith in God. Magsuway ra kining tanan nimo. Kung nalabangan ako ang labing sakit nga part sa akong kinabuhi, tungod sa sunod-sunod nga kamatayon sa kumagi ni kanan, way rason nga dili usab nimo kini malabangan. Kay wa pang resulta sa inyong test, dili ba? Pero kung mag-positive mig tanan, Cloud, basta may sunod ka mahitabo. Lagip si John, ikaw ug si Matt. May puruhan usab ka mag-positive sa virus, dili ba? Jess, Ug usab may sunod ka mahitabo kung si Bako maingon ana. Dili pa kubuot ka mamatay, Clavel. Dili pa. my God. Ayaw pagunahon na, Gislaine. Wa man kayo na-expose ninyo sa mga taong nataptan sa virus. So, there's a possibility nga ma-negative mong tanan. Maayo ang takon maingon ana. Pero nahadlok ko, Cloud. Karong adlaw mo gawas ang result sa among test. Wala ko mahimutang din eh. Ug ang nagkapait kay gi-isolate mig tanan. Tagsatag-sag yun. Huwag si bisan kinsa gitugutan nga makaduol na mo o makasulti na mo. Gawas lang through phone. Sige lang. Be positive lang yun. Daghan ang nga ayaw ni ini sa kita. Dili magkatabang ang pagunahon na og dili maayo labot ini. Usa pa, kanunay tang nag-ampo sa Ginoo. Naibaw ko, namati siya nato. Wa tay laing gisalikan ang Ginoo ra gyud. Kay wa gyud imposible niya. Salamat, Cloud. Salamat kay si mo pag-inspire na ako. O, pasensya na ka na ako ang ingon ko ini ka-emotional. Ayaw na kunahon na, Jess. Kisa pa man di ay magbinati ay. Dili ba? Sige, Cloud, kay pasin busy ka. Dili man ko busy. But nagpaingon ko nga to sa area diin ko ma-assign. Magbantay o maghatag mig seguridad sa border sa syudad o sa probinsya. Mao ba? O, Spon ko, salamat kayo ni mo. Ayaw na ko na. Ni ara ko pirmi. Anytime kung gusto ka manawag, open ra nga akong phone. Salamat. Bye. Okay, bye. Taon sab si Gislaine. Doon na lang ta sa area, Officer Clems. I-drop lang niya ako. Okay, John. Oh, may nag-text. Si John. Oh, may mo ba kuno siya manawag na ako nga way makadisturbo? Ako siyang replyan. Reply si Clavel. Siya ra ko ni mo tawag na ko later. Unsa kaon niya ang resulta Ginoo sa test ni Gislaine. Sa iyang mga ginikanan o ginguman sa iyang mga paryente. God, maluwi ka. Ayaw sila pasagdi. Naginahanglan sila kanimo, Ginoo. Wa milaing kasalikan. Ikaw ra gyud Diyos ko. Karong taon, kung dili manawag si Jess na ako, bahin silang result. Ako'y ma-follow up. Oh, may mitawag. Si Clavel. Hello, Clavel. Hello, John. Okay ra ka, Clav? Yes, I'm fine. I mean, wa ka ba igipamati? You mean related sa swab test nila ni Gislaine? Yes. Although, dili ko doktor. But I'm confident nga okay ra gid ko. Kay wa ko gipamati bisan unsa. Nasa ko protection ko maduol ko ni bisan kinsa. May mask o face shield ko. But this time, nagpalayo ko sa akong mga kaubanan diri sa border di amin nagbantay.
Why, usama ka disturbo sa ito pa nagsulti. Bago lang di ako miabot diri, nag-text ka na ako. Yes, Club. I hope nga wa ko makadisturbo nimo. Disturbo ko din. Ikaw pa. What about you? Are you okay? Huwag ka gipamati? I'm all right. Kwan, nanawag day ko nimo. I mean, bahin kini sa kong giingon nimo usan ni anak kay gayon. Nagka-desisyon ka na ba? About what? Gikasulti na ko dili pa lang gyud usab dugay ang akong higala nga military officer. Barkada ni nako during high school days. So nako sa university. Parehas big baruganan labot ining Lighters of the World. Andam sa siyesta ng panahon. Nagka-desisyon ako, Club. It's about time. Nga pakigbatukan na to sila. Di na kita magpaabot ba nga lakip kita, mahimo mga matay ba o kaha, mamahimo nilang biktima. Sobra na kay kini mga pangitabo karon. Dili ta makalaom sa tong gobyerno nga malihok. Kay sila wa magpakabanat. Dili masulbad kini maong virus sa mga lockdowns. Bisan paghingpit nga mawa ang virus. Kay naagyapon sila nga mga salbahis nga nagpakatap ini. Jan. Sigurado ka na ba yun niya ang imong gipanulti? Sa ako nag-iingon mo, nagka-desisyon ako. Kay kung dili karon, kanus pa man. Kung dili kita, kinsa pa man. O nakasiguro ka kaha nga may mahimo ta? Watay mahimo kung dili ta mulihok. Magtinabangay ta. Planuhon na to kinigmayo. Dili kay kita lang ang makigbatok ni mga salbahis. Daghanta. Bisan unsa pa ta kadaghan. May mahimo ka tapatok nila nga nakagamot na? Usaray gusto kong mabati ni mo, Club. Ang pagsalong rao dili. Jan. Don't worry. Dili ko mamugos ni mo. Okay, bye. Jan. Club, Jan. kalimti ang talang kong gisulti ni mo. I'm sorry. Dili ka angay ini. Nalimot ko nga babae ka. May kaugbaon ka ba? Jan. Sorry. You need not to explain, Club. Kasabot ko. Whatever your decision is, it's always right. Whatever it is. Unsa? Oh my. Naunsa mo rin dyan? Giunsa ba di pa guna-guna? Ambot. Kamay pagsulti, Matt. Oh. Okay, Clavel. And thanks. For what? Sa imo pagpahibawon ako nga nanawag dahil sa dyan mo, bahin ini. Okay. Bye, Matt. Bye, Club. I love you. I love you. Oh, pastilan bro. Nangita ka lang yun ang problema. Yung nauna mo ba kinis magkadagan? Huwag ka ba paibaw kung unsa kinibuot mo sudlan? Nasayod ko, Matt. Nasayod ko. So what? Ikaw rin nangita ang paaging mamiligro imong kinabuhi, man. Yes, I know. Dili kay ikaw lang. Ang mga dool imong kinabuhi, ang imong mga mahal sa kinabuhi. Magkatugot ka ba doon na si daw tang mahitabo nila? Ingon na gina, bro. Kabahin na sa pagpakigbisog kung mangita ka sa kaangayan o kaayuhan para sa tanan. Oh my. Bro, ayaw pagdali-dali. Kaya tingalig magmahay ka so maabot pang mga adlaw. Maybe. My golly. Bro, remember, adun na tayo mga otoridad. May mga ahensya sa gobyerno nga mo'y angayan nga mulihok ini. Correct. Gusto ka, gid, bro. Pero sa may lagi buhat, doon na ba? Bro, Itugot nga wa sila kasayuran o bisan gamay na lang nga knowledge about ini. Pero kadtong uban nga nas gahom, nga naa sa posisyon aron mo alagad og moserbisyo sa kadaghanan. May gibuhat ba sila? Doon na ba? og naapil ba ko ano yung magisulti? Natural. Kinaakas posisyon. Bro, And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!